Mga ka-good vibes, mayong hapon. Welcome sa ato ang vlog. Unya karong hapon nato diri sa Plaza Independencia. Unya nasugutan nato ni si Ma'am nga namaligya og lamian kayo nga photo. Nagkakaon ko og photo manghihigala taga Ermita da Inicia. Unya barato ra ang iyang photo, no. Tag 10 pesos. Yan ay daghang namalit, no, sa iyang photo ang mga tao diri sa Plaza Independencia. Nasa Chepiyaya di ay. Tagjis init pa. Napagi ice candy. Tapila sa na mo ice candy, Jis pod. Kamo ginagama ana. Ang kadra ako ra iyaan ani sir. Ay mong iyaan. Hasta ng piyaya. Oh, Siya nagama ng piyaya. siya gyapon. Okay. Piyaya. Ito ning interviewon bi. Actually inahan ni og anak, no, ang namaligya. Mo ni inyong panginabuhian. Oh sir, dugay namin. Asa man mo maligya pero dire ra sa plaza. Carbon Domingo dire. Ari ko ray ka Domingo. Di kumusta ang halin na to? Ang arang mo sir sa Domingo ko so perlay nga adlaw mingaw. So karon Domingo puno ning imuhang usa ka 100 ka book sir. puno unya karon gamay na rin nabili, no? Halin taon sir. Unya imong piyaya puno sa ning usa ka kuan. 80 ka book na. Gamay na rin nabili, no? Hasta ang imong ice candy. Unsa may flavor ng imong ice Mangga candy? o butong. Mangga ug buto pero di lang kuha na kay basig siponon ko. So daghan kayo, no, namalit dire, no, murag wa sila pahuway. Salamat sa Ginoo nga dako sila halin. So pila may imong makita ani ma'am? Aga adlaw sir. Kining karon Domingo for example, pila may imuhang malimpyo ani? 700 lang sir. Kay igo ra man mi patong. Sa tanan nga baligya, Oh, 700 sa usa oras mo nagsugod og baligya. kuha na laon na. Alauna orang-arang sad. So og ubang mga adlaw Laon na ginamong soroy. kaya og kanang Lunes ato sa Biyernes, Laon na gina siya. tagpila may inyong makita na. Maura gihapon. Daghan na day gihapon. Usahay ka na pamilya na lang yung kwarta ro kay nasa may utang pa nagsasel sa basta to na sa carbon bitaw. Okay. Oh. Nya mo ni gisaliga ninyo sa inyong pamilya. Mora sa Imong bana di ay naitarbaho, naraman sa basura ka na masura ra ba. mamasura ay ilang lang, oy kamaayo ang trabaho sa basura. Naisweldo sa Cebu City Government. Wala ka na para sa sir ka na mamuha na sa karton o plastic. Ayang ibaligya. Oh, ikipakilo ra niya. Nya pila masay halin. Na 200 na 3 So sa kadlaw. So ang inyo ha 700. So at least mukita mo sa kalibo. So mukita mo sa kali. Okay ra sa doy. Pila ka buk anak nimo, ma'am? Gibuhi. Nag-eskwela Oh, sa ako pa sa eskwela. college. Grade 8 ang kuan. Grade kuan pa hintari. Pila kuan na ni? 40. Basig masayop ni si ma'am og sukli noon, no, kaya akong gi-interview. Wala pa mo yung nag-eskwela college. Wala pa sir. So at least, no, mahabuhi sila. Kini nag-eskwela ni imuhang kamagwang anak. So at least motabang siya ag Domingo, no. So mo giingon nga basta magtinabangay ang tibok pamilya, mabuhi gyud, no, kay si ma'am gitabangan ni siyang anak. Kamagwangan nimo ni ma'am? Oh, siya. So nagtabangay sila og baligya. Ice candy pag yun. So halin kay Mangga butong. init maron panahon, so uhaw kaayo. Kisay nga nimo ma'am? Jeneline Medis. Ha? Jeneline Medis sir. Jeneline Medes. Okay, taga Ermita. Oh sir. Congrats ninyo Jeneline, ha. Unya ang imong anak mo ni mutabang ni nimo daay gyud. Oh sir. Pag binutan permi day, ha. Salamat kaayo sa nga nimong anak. Ipay. Ha? Ipay. Ipay. Okay, grade unsa naman siya? Grade 11. Asa ka eskwela Ipay? Ha? Ay. Asa na? Abiliana? Private di ay. Okay, no. So kuan bayad kag tuition na. Libre ra ka. Okay. Oh.
Sige, so si Ma'am Jeneline o ingon man si Ipay. Maoy na sa apelyido Janeline Medes. Medes di ay Jeneline Medes. Okay no. So ingon ani gyud no basta magtinabangay ang pamilya maayo gyud no. Nindot sila og gihimo no. So mabuhi ra sila sa ilang inadlaw nga panginabuhian gumikan sa ilahang pagpamaligya dire. Okay, salamat kayo mga ka-good vibes.